karon sa hanging bridge, naglakaw ko. Unya naami sa Balamban, tan-awa mga kabandin, naguyog-uyog. Muna akong gilakwan karon. Nya mura kong malipong. Naguyog-uyog siya mga kabandin. Nindot kaayo ang view, hangin. Ako, ay muhunong sa ako ha. Grabe. Sa bridge, hanging bridge, first na ko nga lakaw, mura kog nalipong. Kunya kanang pag lakaw na ko sa tunga-tunga, uyog kayo sa tanan. Gihuwat na ko ang naguna sa ako ang mamadapling kay grabe ka hangin jud kay siya, ana-ana siya. Mura kog nalipong gani karon. Pero ganahan pa ko mobalik. Okay kayo. Very relaxing. Kita ninyo, daghan kayo og mga mountain. Wala ko kay baunsa na singan. Ya diri, mga kabandin, nanood ni diri, umi kay baunsa nga ani basta atbang ni siya sa Kabuakan ni Alejandra. Nya nakasud naman ni sa Kabuakan Alejandra before 2019. So, murag lahik naman sa ni siya. Mangutana taon niya sa isa nila ka caretaker unsay nga ani.